itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayag sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, biyay-biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Home.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion o Dios, sa gihapon kami nagapasalamat kanimo sa imo nga pagtugot gihapon nga dunay kahigayunan nga masabod pa ang mga binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa. Din ang mga tao imong panalanginan nga nagapaminaw kabigas pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo mintras Ginoo may panahon pa. Salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta maadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ni ay kuan dinhi pangulahin ning kuan ni Happy Sabbath Brother John gikan ni kang Brother Cesar Elgira. Okay, Brother Cesar, sorry kay awa nako ni ma-reply ning text nimo, no? Ay sabat pud nimo, belated na lang. Well, patay lain nga basahon okay, kinini ang kinini ang morning unsay status sa dagat karon valid kay di ako Cebu, salama ako ani. Ang dagat ron linaw man, no? Pero every now and then doon na ginay mga changes, no? Well, patay basahon sir mangutana daw na naman tay kano pangutana ni kanana ang ato lang usa ning kuano standby kay naa naman tay pangutana nga ato nga tubagon, no? Okay, ni apa okay, maayong gabi sa inyong programa sir. Gabi na lang akong gamiton kay bisag layo pa kay ang akong load mo expire na. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Salamat nga niini nga programahan ninyo. Nakabalik gyud in town ang akong anak sa pagsimba og dunay plano nga magpa-rebaptize siya og salamat sa tanan nga na pasabot ninyo sa kahanginan. Okay, salamat po. Well, kini ni ang last text nga atong basahon. Brother John, maayong udto kagabi naminaw mi wala man ka. Okay, kagabi murag adto paning miaging kuan gabi Sabados gabi kay pagka Domingo buntag wa punta karon niya at ato nga giatubang. So salamat kayo si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa diha nga tan-awon ang ato nga kuan, ang ato nga monitor aron ato nga kuan, aron ato nga tan-aw kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers karon sa bisan diin nga part sa kalibutan. Kamon tanan higala among gipanimbaya o gipanghinaot nga ang Dios magpanalangin kayong tanan
Aniya maguban-uban ta nining atong tulumanon sa Jesus is our hope. So pwede na mo makasend namo dinhi og mga mensahe, pwede sa among mga number ni Brother John nga among i-announce, o pwede anin mo sa atong comment section sa Facebook mga higala sa live nato, no? Aron mabasa na to ang inyong mga mensahe. So text na mo or chat na mo aron atong mapadangat ngadto sa iyong mga minahal sa kinabuhi. Palihog yapon alang sa atong mga viewers, mga followers sa atong programa, nga palihog atong i-share mga higala ang atong programa parang daghan makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, ato ning tanawon ni ay mga mensahe nga atong nakita dinhi si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo Kuya John, Brother Libby, o Brother Isaw, o sa mga listener ni ining programaha. Ako lang i-greet og maayong gabi nila ni Mama Susan og Papa Larry Punay nga naminaw karon. Salamat and God bless. Aniya pod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuonan makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also nimo diha Brother Ronilo. Okay, ato pagilintanahon ni apod si Dong Bob Ritoya. Maayong gabi ninyo Dong Libby, Dong John. I'm watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kay Dong Bob no sa imong pagpakiguban o pag-unong ning ato nga tulumanon dinhi sa radio. Ani ato sa nakita si Brother Eddie Layos. Murag kuno sep sa madadihos ni. Good PM sa tanan mga naminaw o Kuya Libby o Kuya John. God bless. So good evening also Brother Eddie. Niya pod si MG niya pod si MG Istoy. Mayong gabi diha ninyo Brad John o Brad Libby. Nagsige mi og paminaw sa inyong programa. Si Maki Istoy sa Istoy sa Bool Church, Kulyaba, Biliran. Okay, salamat kayo MG Istoy no diha sa Kulyaba, Biliran. O niya pod si Brother Jerry na Ilon. Mayong gabi ninyo diha Brother Libby o Brother John o sa tanang makauban ninyo diha. God bless sa inyo o sa programa. And good evening sa tanan nga viewers o sa tanang mga listeners. God bless to all of us. Okay, salamat kayo Brother Jerry sa imong mensahe. Aniya, dito maglangay ato usang tan-awon ang pikas nga screen magigila ipuli-puli tani. Ato sa ring tagdon ang pikas. Ato ning tan-awon ning mga higala nato nga nag-like sa ato nga programa o nag-love sa atong programa. Ni nag-like, niya say nag-send og heart, nag-love sa atong program. Arita unas mga nag-like sa atong programa niya si Brother niya Juderitz Molihon ditoy. Pads, mayong gabi ini mo. Niya po si Ginaline Lumuntad sa Takop ni. Ato po nakita si Erlinda Neri Istaura. Niya po si Brother Ralph Lotsabis. So may gabi ni mo dong. O niya po si Rizal de Real Sabiliona. Niya po si Brother Anisito Priscilias. O may gabi ni mo na Brad Ani. O niya salamat sa imong sound system diya nga naglanog-lanog diha sa Sapanggamay. O niya ato pong nakita si Ivy Gregorio Abrira. O niya si Brother Eddie Layos. Niya sad si Roy Nimil. Niya po si Dong Bob Ritoya. O si MJ Istoy. Ako din gipangumusta karong gabi una ang ato nga gisugdan og Bible studies sa Ivan
Ari Tuya, usas magtutudlo diya sa sitio diya sa Tambungon. Maayong gabi ni mo dong, o ba ni Cristelyn Pagal. Aniya, arita sa mga naglab, mga higala sa atong programa, niyasad si Sister Nisibel Villaganas ni Cesario, murag to pa ni ron sa Jinsan siguro. Paniniapod si Brother Ronilo Itang Alger Lipon sa kuani Iligan. Niapod si Brother Jerry na Ilon. Niya si Brother Jacob Somalinog. Nunahani Monterde Punay. Niya sad si Brother Abner Joalio. Jolina Rizal. Niapod si Melter Albarico Ogoy. Niapod si Brother Norlan Pagal. So may gabi ni mo diya bro. Oban kan Sister Elma. Niapod si May Teres Is Dilao. Brother Eddie Layos. Niapod si Ruiz Aileen. Og si Elma GM Pagal, ang Mrs. ni Brother Norlan, no? Sister Elma Pagal. O niapod si Mervin Kuyag. Salamat kaayo sa inyong paglab sa ato nga tulumanon. Okay. Ato ning balikan na po, dari na po ta speakers alang sa mga kahigalaan nato nga nag-send og mga mensahe. Okay, ato ning basahon niya si Milter Albarico Ogoy. Mayong gabi ninyo, Brother John o Brother Libby. Shout out sa tanan nga mga Adventist diri sa Sambulawan Church. Okay, mayong gabi sa mga kaigsunan nato diha sa Sambulawan Church ug tanan dihang mga kahigalaan o mga kaigsunan nga naminaw sa atong programa. Niasad ato nakita si Erlinda Nere Istaura. Ang iyang mensahe, good evening to all sa tanang naminaw og mitanaw karon niining inyong programa. So good evening Sister Erlinda. Anya niya po si Sister si Brother Rufino Moreno sa San Remigio. Ang iyang descendant duha ka kamot nga nagpray og duha ka mga heart mga higala. So thank you kaayo sa pag-pray nimo Brother Rufino og sa pag-love nimo sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, padayon gyapon ta higala no kung naamoy mga importanteng mga messages diha nga inyong ipadangat. Mahimo nga mag-send na mo diri og mensahe aron ato lang isalot unya no sa pagbasa dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Ni ato ring lilion ning atong gamay nga cellphone, ning keypad nato niya si Brother George Lona. Inyo nagaling oras paong dayon ang CM. O marag okay raman diri pare George kay di aman say monitor diri no base sa signal dia. Okay ra kay diri ang monitor kay di aman sa kilid namo ang monitor ay radio do kilid. Murag sa signal goro na niyo diha. Okay, adto ta sa akong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta aning pangutana medyo gipaabot na gyud ni. So Brother Jiger, no, ikaw ang tagiya aning pangutana ron nga ato nga tubagon. Unya ang ako lang iingon sa imo ayaw anang gitawag og close-minded. Kay kining mga taong close-minded, limitado ang pagpamalandong ana kay bisan pa og sayop iya man ang barugan. Kay mao may iyang baruganan. Dili man tanan ron nagbarog sa hustong paagi. Daghay nagbarog nga wa sa hustong nga lugar. Ang ato lang kay pulong manis Ginoo, Biblia man ning atong hisgutan.
mo paubos lang gyud ta sa atong garbo, dili nato pagahion ng atong kasing-kasing. So salamat na Brother Jigger. Nya kadtong tanan nimo nga na text sa ako, okay ra to. Naanad na ko na ng mga kanang sinultian bang ingnon tanda lang ka, sorry ha, pero kanang gitawag unethical, wala na sa pamatasan ba. Naanad na ko na sulod sa gidugayon dinhi sa atong programa, pero siguro og taga sa 100% na lagi 2% rapod o kaha 1% ingnon ko lang nga dili maayo og mga tunada sa mga text kasagaran sa atong mga listener, mga tarong gyud. Pero wa ko magingon ha nga dili ka tarong, ang imo lang ipang text medyo nagkinahanglan lang og adjust kay siguro nadala ka sa imong emosyon, no? Okay, ato ning basahon ang imuhang gi-text dire. Sir, si Jigger ni dugay ra kong naminaw sa inyong programa. Sige mugdaot sa Katoliko bahin anang larawan. Mga bugo pa man di ay mo sa Biblia. Wa mo kahibaw nga si Moises gisugo sa Ginoong magbuhat og larawan nga kirubin, gisugo og magbuhat og bitin nga larawan. Salamat. Okay, daghang kayong salamat Brother Jigger, no? Usa lang sa mga punto nga nakahatag og parat gid aning imong sulti, kanang mga bugo man di ay mo. Pero wa mi ana matandog. Pero sa among kabugo Brother Jigger, amo lagid nga paningkamutan nga mapasabot ka pinasikad sa nasulat sa Biblia. Tanawa ra gud ang nahunang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. So muni ang tumong ug katuyuan sa Ginoo sa pagtuga sa Biblia aron ang tawo matudloan, aron ang tawo mabadlong. Busa ang among pagtubag aning imong pangutana, unang-una aron ka matudluan. So, unsay gitudlo sa Ginoo sa bala nga sulatan. Pangalawa, aron ka nga mabadlong o giunsa ka pagbadlong dinhi sa balaang kasulatan. Yes, si Moises gisugo sa Ginoo nga magbuhat og larawa, kanana ang larawan nga kirubin. Sakto man na dili masupa kana naa man na sa Exodo kapitulo 25. Pero kung imo lang gyud nga aninahon pag-ayo, diin man ni gigamit ang larawan nga kirubin ug sa unsa man nga nagsugo ang Ginoo. Ako lang ikuan ha i-briefing dinhi sa kuan. Kinini ang i-summarize lang dinhi sa kahanginan sa atong programa kay wala man tay sapat nga oras gyud sa pagdetalye ni maliban nga mogamit tag pipila ka mga gabii. Pero kinigong mga puntuha sa makadaghan na maguning higayon ato nga gipasabot sa kahanginan. Mao ni Brother Jigger. Sa diha nga ang Israel na ulipon didto sa Ehipto, remember ha, ang word nga Israel nagpasabot chosen or peculiar people. Na ulipon sila didto sa Ehipto sulod sa 430 ka mga tuig. Og sila gibawi sa Ginoo sa ilang pagkaulipon pinaagi sa pagdumala ni Moises. Sa nakaguwa na sila sa Ehipto, dito sa kamingawa, nagapanaw sila, just imagine ka, within 40 years, 40 ka mga tuig. Ug unya, tanawa ha, nga adlaw gabi ang ilang pagbaklay, pero may panahon nga mopahulay sila magkampo, mautos sila nga dunay mga movable tent ba, kanang gitawag nilag balong-balong. Ug unya, sa didto na sila sa kamingawan, mibiya si Moises nila, misaka siya ito sa bukid sa Sinai, o dito gihatag sa Ginoo ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios sa napulo ka sugo, Exodo 31:18. Pagbalik ni Moises diri sa ubos, sumala sa 4:13 sa Deuteronomio, nagsulti si Moises ngadto sa mga katawhan sa Israel nga matud pa niya nga ang Dios mipahayag kanyo sa tugon nga iyang gisugo kanyo bisan sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo. So gikan gina sa baba sa Dios ngadto sa iyang mga alagad ug niadtong panahon na ang Israel. Remember ang word nga Israel, chosen or peculiar people. So we are a modern Israel. Karon
Samtang sila nagapanaw, ang kadtong duha ka papan nga bato gisulod to sa gitawag arka sa tugon, the Ark of the Covenant. Ila na nga gidaladala samtang sila nagapanaw until nga ang Ginoo nagsugo nila nga sa kang Moises nga magbuhat og larawan nga kirubin, duha ka larawan nga kirubin. Diin kining pako sa kirubin mag-abot ni sa ubos naa, gilandungan sa pako sa kirubin. Sa laktod pagkasulti, nagpaila nga ang presensya sa Ginoo nagalandong sa iyahang napulo ka sugo nga gisulat diha sa duha ka papan nga bato. Karon, si Moises gisugo nga magbuhat og kirubin. Nahitabo sad nga tungod sa pagkabagulbulan ug pagkasupkiros mga tao, gipadad-an sila sa Dios og tunglo, diin gipamahit sila og mga bitin. Si Moises gisugo sa Dios nga magbuhat og tumbaga nga bitin nga ipatindog ug unya ang tanang mga tao gyud, mga Israelita nga napaakan mututok didto sa bitin nga tumbaga kay dili sila mamatay. Kinsay nagsugo ana? Ang Dios. Duha lang ang gisugo, kirubin og tumbaga nga bitin, larawan na gihapon. Karon, kini mo'y gihimo ninyo bang scapegoat, inyong pangrason o katarungan? Kabi ninyo nganong ni amo ni gunit, wa mamoy laing kagunitan pa. Kay kung duna pa mo'y laing kagunitan, Brother Jigger, ipagawa ko no be? Ipadala na diri. Kiniragyod. Kung nagsugo man ang Dios kang Moises pagbuhat larawan nga kirubin, kung nagsugo man ang Dios sa pagbuhat og larawan nga tumbaga nga bitin, ang pangutana karon kung mao ni inyong basihan, asa man ang inyong larawan nga kirubin ug ang inyong larawan nga tumbaga nga bitin? Ug unya kadtong kirubin nga ang pako ato nagsyado man to, nagtabon man to sa the Ark of the Covenant, napulo sugo. Unya karon asa man ning napulo sugo, asa man ning Ark of Covenant ninyo, asa man ning inyong larawan nga kuan? Unya kinsa mo po'y nagsugo niya, gibuhat gisugo mo sa Ginoong magbuhat mo og kirubin nga larawan, wa man si Moises raman. Ug kadtong gipamahit sila bitin, gisugo sa Ginoo si Moises magbuhat og tumbaga nga bitin. Ug unya kay gipamahit man sila, kamo gipamahit mo. Unya gitutukan na ninyo. Analisa pag-ayo, Brother Jigger. Karon, ang gisugos Ginoo kang Moises, kirubin, og unya bitin nga tumbaga, magbuhat og larawan. Kamo, kinsa may nagsugo sa inyo ha? Ug unya, ang punto din himao, nganong natunga naman nini ang mga larawan nga inyong gipanghimo, nga wa man ni sukad masukad sa kasaysayan sa Biblia ang Dios nagsugo kang magbuhat og larawan. Kay ang gisugo ra kirubin man to og tumbaga nga bitin. Ug unya kamo kaning inyo ha karon nga gihimo. Ang pangutana gisugo mos Ginoo. Niya inyong larawan gihimo Senior San Miguel Arcangel. Diin man na asa man na gamitan na si San Miguel Arcangel. Kinsa may nagsugo ana nga magbuhat mo anang larawan nga linilok nga San Miguel Arcangel. Unya kinsa may nagsugo nga Dios sa inyo ha nga magbuhat mo og larawan Pedro Calungsod, magbuhat mo og larawan San Lorenzo Ruiz, magbuhat mo og larawan pastilan Brother kinini ang Jigger, ang tinuod nga pagkasulti no mahimo lang mi sa uban nga makunrahan aning klasiyas pangutana ngano man kay inyo romanggod nga gihimo nga kamo ba muuray nagdaot ninyo unya kami hinuon ang panimaslan nga pasanginlan nga maoy nagdaot. Tan-aw ra gud sa Exodo kapitulo 20 versikulo 3 ngari sa 5 nagsulti dinhi nga dili ka magbuhat nag-ingo dinhi nga dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Ang buot ni ining ipasabot nga ang tao unta dili mo ila og lain nga Dios gawas sa Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sinugdan sa katubigan. Unya nagsulti dinhi alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Gidili nas Ginoo. Unya inyo na nga gihimo
Karon alang kanimo dili ka magyukbo ni mag-alagad kanila kay ako maong imong Dios nga buhuan. Dili man ka payukbuon, dili man ka paalagaron. Nganong nga inyo maning gihimo, nganong inyo maning gibuhat. Nga kung basihan to kang Moises tong kirubin og tumbaga nga bitin gisugo man tos Moses Ginoo to protect sa mga taong gipangpahat og bitin. Unya to protect pod sa 10 commandments mo tong naghimog larawan nga kirubin. Niya kamo unsa man nganong gihimo mo na ninyo kinsa man Ginuohan nagsugo ninyo? Ha? Ug unya kung imong basahon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 ingon niini man ang gihisgutan dinhi o. Matud pa dinhi sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 ang gisulti dinhi matud pa dinhi aron dili kamo magdaot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Wa man na itugot sa Ginoo. Hunahuna Brother Jigger ha, uban sa tanang mga naminaw ron. Naabagod mi tuyo nga amo ning hisgutan, naabagod mi tuyo nga amo mong daoton, wala ang amo ra ang pagpasabot diri kay mga pangutana managikan sa inyo. Wa gitugot sa Ginoo nga magbuhat og larawan sa bisan unsa nga dagway sa lalaki ug sa babae. Pero nang lutaw ron, ha? Nanay Mother Teresa, naanay kanang Birhen sa Regla, naanay kanan ang Birhen sa Fatima, naay manawag, unya na nagkalain-lain kahibaw mo unsa. Unya wa man na itugot sa Ginoo. Ang pangutana karon niini mao, pagdaot bagud ni ang amo, wala ang amo ang pagpasamot. Ang Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nagsulti, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa isig katawo. Ang matuod ray atong gisulti kay ang kasulatan gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan sa pagpanudlo o pagpamadlog. Karon nga naminaw ka Brother Jigger, gitudloan kas Ginoo, gibadlong ka nga wa na niya itugot. Ug unya kun unsa man ang inyong mga rason ug mga pangatarungan nga gihimo bahin diha, guwa na mi ana, wa na milabot basta wa gyud na itugot sa Ginoo nga magbuhat ka og mga larawan og mga linilok. Ngani gisulti dinhis Biblia nga ang sa 16:22 nga nagbuhat og mga larawan mga tinunglo, ha? Gidumtan kana sa Ginoo siyang kalag. Gidumtan sa Ginoo niya mao gid noy paborito ninyo. Unya karon kung imo ning tan-ahon ngano man nga ang mga balaan nga mga tawo sa unang panahon sama sa mga apostoles, like for example Apostol Pablo, nganong nahitabo man nga wa ni uyuni ang inyohang mga panghunahuna. Ug angay mo mahibaw Brother Jigger nga kanang pagsimbag mga larawan ug mga linilok maunay mga kinaiya sa mga pagano sa unang mga panahon. Mahilig magkuangkuan ng kay gikan maguni sa kulto nga pagtulunan. Magkinulto-kulto na gani mo, inyo ra po na, basta gisultian mo. Kung atong basahon din hiyo, sumala sa buhat 17:16, ingon ni ini ang gisultiho. Atong basahon ha, nag-ingon. Sa buhat kapitulo 17, bersikulo 16, ug samtang si Pablo nagpaabot kanila sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Kung kini uyon pa sa kabubuton sa Ginoo, nganong mahitabo man nga ang espiritu diha sa sulod ni Pablo nahagit sa pagkasuko sa diha nga ang syudad sa Atenas kay gihuwat man niyang ubang mga apostoles, nakita niyang napuno sa mga larawan. Sa laktod pagkasulti, ang pagsimba sa mga larawan wa gid na gikahimuot sa Ginoo bisan pa sa mga apostoles. Pero pertinyong himuota, pertinyong lipaya ron ana. Unya, kining mga butanga, kung atong tan-awon sa unsa man nga mga bahin o mga pulong nga nigula sa baba ni Apostol Pablo samtang nakita niya kining mga butanga. Tuguti lang Brother Jigger nga ang Biblia lang mo'y atong basahon, wala mi na personal, wala mi nang hilabot, wala mi nang daot. Kung atong basahon dinhi sa Roma kapitulo 1 bersikulo 22 o kinini ang 23 kay nag-ingon dinhi,
sa ilang pagkamakainadmanon, gisayo nang ka mga profesional, mga dagko kay mga kurso nga nahuman, nagingon din sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Sa ato pa dili gyud ka makapaniguro nga ang tanang mga tawo mga edukado mga tarong na og pangisip. Kay mentally wa man siguro nay diferensya pero sa Biblia nahimo silang mga buang sa ilang pagkamakinadmanon. Maalamon ba tag-as og kahibalo? Nahimo silang mga buang. Nganuman kun atong basahon sa 23 og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao ug sa mga langgam ug mga mananap upat ug tiig ug mga binuhat nga nagakamang. Giilisan ang Dios sa mga larawan. Ang pangutana karon gituga man sa Dios ang kasulatan may kapuslanan alang sa pagtudlog, alang pagpamadlong. Gitudloan man ta sa balaang kasulatan. Gibadlong naman mo, di pagyud mo magpatudlo o dili pagyapon mo magpabadlong. Nga unta nakadungog o nakabati naman mo. Unya inyong huna-hunaon nga kami nagdaot sa inyo, asa man ibutang nga amo namong gidaot, nga kining atong gipanghisgutan gikan magyud ni sa tanan nga mga listener, sa tanang mga nangutana. Ang amo ra diri ikaingon magpasabot pero wala mi nagapangdaot ug wa mi nagapanghilabot ug sugo na sa Biblia nga sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa iyang isigkatawo sa matuod sumala sa Zacarias 8:16. Tungod niini Brother Jigger sumala sa nang Juan kapitulo 5 bersikulo 21 nangingon, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos. Unta mo likay na ka. Kung atong tan-aon sumala sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9, Brother Jigger, gisulti ba gyud kay kini mga katawhan nga mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. Naagid ay mga taong mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. So bisan og unsaon panato pagpasabot, bisan unsaon panato pagsulti may tungod sa walaang kasulatan nga gisulti sa Ginoo, naagyoy mga taong unsa supa kay matud pa masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Karon, igo na ba nga ukira nga nagampo ka Ginoo dili tanan man taron nagampo Ginoo pero mismo sige pamulong ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo makaadto sa ingarian sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Sumala sa Mateo 7:21. Tumana Brother Jigger o basta nang naminaw unsay kabuton sa Ginoo. Wa gina gidili ginas Ginoo. Ikasakit man ninyo pero mao magini tinuod gidili ginas Ginoo. Munay gihisgutan sumala sa Lucas 6:46 nganong mutawag man mo nako Ginoo kundi mo mubuhat sa ginasugo ko ninyo. Sige ra mog ampo, sige ra mog tawag sa Ginoo pero wa ginyo tumana ang gisugo sa Ginoo. Timan-i ka na nga sa adlaw unya sa katapusan dako unya ninyo ng kamahayan. Nakadungog naman ang tamog, nakabati mo sa pulong sa Ginoo, sa gitudlo sa Ginoo, sa gibadlong sa Ginoo pero padayon gihapon mo. Sa adlaw unya sa katapusan maghatag ra unya ang matag-us og husay diha sa hukmanan sa Ginoo. Ayaw kalimot nga ang makasulod sa gingharian sa langit, Brother Jigger, kadtong nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Mabuhay ka Brother Jigger o basta naman naminaw. Si Brother Libby sa dili pa siya mas maay siguro nga matagaan ni mog dugang pagpatinaw ni Brother Libby ug unya sa dili pa malili usa nimo diha ang ato nga monitor. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon mahigala ni ay mga mensahe nga midangat dinhi. Ni ay mensahe sa akong pag-umangkon sa Mabuli si Sister Chari de la Cruz Nugas na atong Sabado. Salamat kay day nga ing simba na gyud ang imong anak no imong kamanghuran. Hinaot ni nga karong Sabado magkita ta sa church. Okay, ang iyang mensahe maayong gabi ninyong tulo diha angkol. Naminaw na sadme. So salamat kay Day Chari no uban siyong family. Niya pod si Merlin Derder, maayong gabi ninyo mga brother, mga brad og sa tanang naminaw karon. God bless. Niya pod si Erlinda Neri Istaura.
brother, kanang imong pangutana maayo na nag-ingon ang Ginoo na ipasiga ang kahayag unya kay dili man gyud mo makasabot maunang giduslit na gyud nila pinaagi sa pagpahayag ang mga pulong sa Ginoo aron mo makasabot. Salamat Sister Erlinda. Niya pod si Brother Dave padapat mayong gabi ninyo brother. So mayong gabi Brother Dave no padapat diya sa Libho Tabugon Cebu. Niya ato ning tagdoning mga nahidugang nag-like o naglanta nag-love sa ato nga program. Ato ning siplatan higala niya si Sister Gina Tirana Pikit-Pikit. Salamat Sister Gina. Niya po si Brother Jose Edsel Risponte Lidisma. O niya sad sir ato pong nakita si Stephen John Torrida. Brother Jake Sumalinog dumagiti ni. Niya po si nakita sa nato si Jibni Jeris Malati o si Tata Likay-Likay Sanglitan. So thank you kayo. Niya arita sa mga naglab na hiduga nga nagtanaw niya si Scout Ranger Senior si Sir Isagani Aratsiani. Niya atong tanawon pagyudsunahan niya si Emily Dilaw Hilig. Niya po si Inday Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos diha ni sa San Remigio. Okay. Niya po si Sister Roselyn mainit sa kuani siya sa Germany. So salamat kay Sister Roselyn o ba ni Sister Bilin diha no maayong gabi ninyo. Niya po si ato pong nakita si Ina G. Buratso Otaid niya si Dave padapat si May Teres Dilaw. Salamat kaayo no sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. So mato ta mga higala sa pangutana. Agyon sa to pag-term Brother John, pato nimo ma-iris ang pangutana. Kung sa tong hagit usa to niya pagtermino ay ang pangutana. Ang iya manghod nga matud man niya sir si Jigger ni dogaraming naminaw sa inyo. Kanya sige mog daot sa Katoliko bahin sa larawan mga bugo mo. Kay si Moises gisugo nga magbuhat og larawan nga kirubin og bitin nga tumbaga. Okay, salamat kayo no. Sa iyang pagtuo, kami dire mo'y nagdaot. Ang amo nga programa dire, ang atong programa, mutubag lang ni sa mga pangutana nga inyong ipadala dinhi. So, ipadala man pangutana niya, ang pangutana, ang tubag among gibase sa Bible. Gibasa ang Biblia. Unya ang Bible, matod pa sa atong mabasa sa Juan 17:17. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kamatuoran ni ang pulong sa Ginoo. Kaning balaang kasulatan. So kay kamatuoran man usay sakit lang pamation ang kamatuoran. Ang gusto gud sa tao nga kana bang hapo-hapon lang ba? Hapo-hapon dili isulti ang kamatuoran. Pulong man is Ginoo. Og sakit man paminaw nimo higala. Kuan siya kanang ang Ginoo mo'y nagpasakit nato. Kaysa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan tibok Bible gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios ug may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Gitudloan ng Tinoro sa dilang takadawat sa kamatuoran, may kapuslanan sa pagpamadlong. Gibadlong lang do. Usa na may tao bisan sa itong mga anak na may mga anak nga badlongon masuko. Masukog badlongos kinikanan. Nya kita rabang tanan nag-angkon tang anak sa Dios kay magampo taw maingon man tang amahan namo nga anas langit. Mga anak ta niya ug ang pagbadlong sa Dios
makita o mabasa nimos balaan na kasulatan. Nay mga anak nga malipay badlungon sa ginikanan. Salamat. Pasalamatan pag ginikanan nga gipanunduman ng anak. Pero naasay mga anak nga di maminaw, musibat-sibat, masuko ang uban badlungon. Ang Ginoo badlong nato pinagis yang mga pulong unya sa pagyod may kapuslanan sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsa o nato pagkinabuhing matarong. Mao nay gingon sa Biblia. Sa English pa, and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and instruction in righteousness. For correction, instruction in righteousness. Koreksyonan ba ba? Ang pulong siguro mo koreksyon na ito ni. Nga naman, kay hiwi bayata. Naipaydaghang mga gituhuan nga layo ras gitudlos Biblia. Unya lagi kay maumay na mata na tog mahayag nagtubo man da nga mo ni atong practices. Makadungog ganitas pulong sa Ginoo nga nagsaway ni ng pagtuhosay masakitan da. Kami diri wala mga higala, wala mi nagdaot, wa mi nagpasakit kundi gibasa lang ang pulong sa Ginoo. Kung atong tanawon ang imong gibasihan nga kanang nagbuhat si Moses og kirubin. Gisugo tinuod si Moses og kirubin nakasabas Moses daw wala. Nga naman kay nagtuman siya sa sugos Ginoo pagbuhat og kirubin ibutang sa sig katumoy sa arka sa tugon sa daal ug kapinan. Pangutana kanang mga larawan nga atong gituhuan atong simbahan. Naabatay mabasa sa Biblia nga specific ka nagsulting Ginoo pagbuhat mo niya ng klasehas larawan? Si Moses wa man nagbuhat og lain. Ang specific nga sugos Ginoo may gituman niya. Pag-ingos Ginoo, Moses pagbuhat og bitin nga tumbaga, larawan nga bitin tumbaga. Nagbuhat si Moses wa mosupak sugos Ginoo. Nga naman kay ang mga katawhan atong panahona didto sa kamingawan gipamaak sa bitin nga malala. Ang uban nga matay, ang uban nagtinga-tinga. Ingon ang Ginoo pagbuhat Moses og larawan sa bitin nga tumbaga, ipataas na, ibayaw kay kutob sa makakita bisag makasiplat lagamay sa himatyo na siya, mabuhi siya. Og ang maong larawan nga tumbaga nagsimulos o maabot nga Kristo, nga si Kristo maoy atong naghatag og kaluwasan sa matag usa. Gituman ni Moses sugos Ginoo. Wa pa kapini ni Moses. Pangutana kanang atong gibuhat karon nga naas atong panimalay og sa atong church, nga atong giludhan, atong gipangamuyuan. Nagsugo ba ang Dios ana? Wala. Wa gitay sugos Ginoo ana. Katong gibuhat niya nga kirubin, gipangamuyuan ba to Moses? Wala ay. Gibutang na to sa instructions Ginoo, ibutang ka na sisig katumoy sa Ark of the Covenant. Ang katong bitin nga tumbaga gipangamuyuan ba to? Wala. Muna nga wa pa sobrang Moses kay unsa man daing sugo sa Ginoo. Sa napulo ka sugo ang Ginoo nagsugo nato. Og ang gisugos Ginoo na dili kay sila ras Moses, dili kay ang mga Hudiyo lang, kundi kay tangtanan. Ako basaw na sa Salmo 105 versikulo 7, paminahon nato ang pulong sa Ginoo. Gaingon dinhi. Nagingon ang 105:7 sumaying balita ang Biblia. Mao ni nakasulat mahigala. Nagingon dinhi. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Giklaro o gitinaw sa Biblia nga ang mga sugo sa Ginoo alang sa tibuok kalibutan. So, nagpasabot nga apil ta. Kay ang Pilipinas, part man na sa kalibutan. Alang sa tibok sa kalibutan. Dili lang kay sa Israel mahigala, kundi alang nato ng tanan. Usay mulikay lang ta ba? Muna ikatarungan na ta sa mga Hudiyo na alang may sa tibok kalibutan. Niya pagido. Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ang atong mabasa, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. General gihapon.
tibuok na katungdanan sa tao higala ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. General ng pulong tao. Nagpasabot nga kitang tanan apel ta ana. Ang Dios nagbuhat og balaod. Unsa may purpose nganong nagbuhat man siya og balaod? Sa magod sa Pilipinas, nganong mupili man ta og mga kongresista, mga konsehal sa syudad, lungsod o sa barangay. Kay mahimo na sila maordinansa. Unsa may purpose niya balaod ginahimo sa atong gobyerno? Maura ginahigala to maintain peace and order. Aron ma-maintinar ang kalinaw o kahapsay mga higala. Gubot pa magani gihapon kay bisag na ibalaod ang daghang kay mga tawo musupak sa balaod. Dayon sa na nagkagway balaod. Ingon nga ang Dios mo'y nagbuhat sa tao ug kita nag-angkon nga mga anak sa Dios gihatagan taniyag balaod usa niya na kanang 10 commandments mahigala. Ug unag ikaduhang sugo sa napulo ka sugo nag-ingon ang Ginoo ato basahon Exodo 20 unya versikulo 3 o versikulo 3 Exodo 23 mo ni unang sugo sa napulo ka sugo. Nag-ingon ang Dios, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. O sa lain pagkasulti dili maghupot ba? Dili magdawat og lain nga Dios. Atubangan sa Dios nagpasabot nga ang Dios ra gyud sa langit may atong batunan, may atong tuhuan mga higala. Kanang Dios nga magbubuhat, dili kanang Dios nga binuhat. Ang Dios nga creator, dili ang creature. Mao na ipilingirong sugo, ikaduhang sugo sa Ginoo sa bersikulo 4 ug 5. Alam kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, sa English ani graven images. Linilok bisan sa dagway, sa bisan unsang butanga sa tuwas itaas sa langit, kundi ni sa ilalom sa yuta, kun sana sa tubig, ug sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ug dili ka mag-alagad kanila, kay ako si Hiyubang imong Dios, mao ang Dios nga bughaan. Arita magbasa sa Mayong Balita, karing Catholic Bible. Amo ni atong mabasa sa bersikulo 4 ug 5. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit og dinis yuta og diha sa tubig nga anas ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, dili payukbaan, dili payukbuan, dili ipasimba. Nga naman ingon sunod dinhi, kay ako ang Ginoo nga imong Dios ug abughuan ako, silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Muni gingos Ginoo, gidili ang pagbuhat o bisan unsang larawan sa tuyo nga atong alagaron, yukbuan og atong simbahon ang Dios masuko mga higala. Bawal na. Naanas Bible. Ang Ginoo nagsulti ana. Mandili kami ang nagpasakit na ana sa 10 commandments mga higala sa Ginoo. O niya, kining mga sugo ang atong gibasa ganiha, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Karon pangutana, kay gitawag man na siya og Dios. Kung musupak ko ni ana, magsimba kog Dios, unsa may gisaad sa Dios nako? Di gyud ko patuo ba? Kay mao lagi namat-an akong mahayag, padayon na lang gyud kog simba. Atong basahon, pinadayag 21 bersikulo 8. Ngayon atong mabasa, apan alang sa mga talawan, sa dili matinuhoon og sa mga malaway, alang sa mga umuno, makihilawason, mga lumayan, o mga magsisimbag mga Dios, og ang tanang bakakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasalawb sa kalayog asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon mga higala. So ang gisaad si Ginoo, sumala sa Biblia iyan ang pulong. Ingon ang Ginoo, masimbahog Dios, ang iyang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga kalayog asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ang Ginoo rabag mamulong, tumanon gid niya. Kay sa Roma 3:4 kitang taon ay linyas pagkabakakon, pero ang Dios sa Roma 4:21
hingpit siyang mutuman sa iyang gisaad sa iyang gipamulong. Gipamulong man niya, naroon na ito, di ta mo too. Mabutaw hinungdan unya sa katapusan, nga daghan unya ang mohilak o mukagot ang ipon, tungod sa pagbasol o pagmahay, nga naman, kay nagbasa ang Biblia, pero wa i-aplikar ang tulong sa silang kinabuhi. Nga naman, kay ang namatag mahayag, ang pagsunod sa mga tradisyon sa mga ginikanan nga sumpaki manghigala diha sa balaan na kasulatan. Nagsadang Ginoo nga kalaglagan sa katapusan, tan-aw nato sa Biblia doon na may tao nga gitawag nato nga balaan tao o sa lain pagkasulti santos nga tao nga gisulayan pagsimba mahigala. Walay lain si San Pedro, gisimba ni Cornelio. Ato basaw na tan-aw nato og okay ra ba ang pagsimba kay buhi pag itos Pedros una gisimba ni Cornelio. Mani atong basas buhat 10 bersikulo 25 ug 26. Sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio og miluhod sa pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. Tiyaw mo na, gibadlong ni Pedro, ayaw kong simbahay, nagbuhata, tao lamang ako. Pero patay na mas Pedro, ang tao nagpatuyang higala ning simba bisan sa iyang larawan nga gibuhat. Supak sa kabutos Ginoo. Ang pangutana, ang manulunda pwede bang simbahon? Sa Pinadiyag 22, bersikulo 8 ug 9, paminawa akong basahon, musugot ba ang manulundas Ginoo simbahon? Kay labaw-labaw manigpower manulunda kay San Pedro. Atong basahon ang bersikulo 8 ug 9. Ako si Juan ang nakadungog og nakakita gayud dining mga butanga nga akong gipangsulat dinhi. Human ko kini makita og madungog, miluhod ako sa pagsimba sa anghel nga nagpakita kanako niining mga butanga. Apan mingon siya kanako, ayaw pagsimba kanako, alagad lang usab ako sa Dios nga sama kanimo og sa imong isig ka propeta og sa tanang nga nagtuman sa giingon dinhi niini nga libro. Ang Dios lang ang angay nimong simbahon. Ang Dios lang mao'y angay nimong simbahon. Muna instruction ni Ginoo mga higala. So ang atong buhaton aron safety ta, ang sugo sa Ginoo dili ang sugo nga hinimo sa tao. Okay, ato na to sa unahan magila ato sa nililion makadiyot ni si Neri si Brother Norland Pagal pila man kabuok niya po si Jimmy Montealto. Good evening Bro John og Bro Libby og sa tanan, God bless. Niya po si Noel Coyos Larga. Oy, maayong gabi ni mo dong. God bless kanunay sa inyong programa mga amahan. Salamat kayo sa imong pagtanaw. Niya po si Edwin Otarte. Amin, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Okay, last na lang no sa atong mabasa sa nakasulat sa unang Juan 5:21 mga higala. Ang atong mabasa diha, mga hinigugma, likay ninyo ang pagsimbag Dios. Okay, sa di pahingpit tapuson atong tulumanon, niya ang atong tension.